Yes, man! Oh, yeah! Dako nga problema diri sa atong nasod, dagan mga buwaya nagsige pangurakot, kwartas maleta ang gipalusot, kwarta sa katawhan maoy gibahin sa mga kawatan, ang tax sa mga tawo maoy ilang gigasto, lipay kaayo buayang paldo. Daghan ng nabalaka kaysa pag-imbestiga, ang uban ni ang kunay itudlo ang kasabuat, mga buwaya nga nakadawat, wala pagyud na dakpan, ang kaso ilang gitabon-tabunan, sa media pangutan-on bisag bali-balihon, mga bakakon di gyud mo angkon. Ambot nga no, naunsa naman ning atong gobyerno, mga kurakot dadaan na kaayo, luoy ang mga tao. Ang Pilipino sa krisis naglisod na og maayo, mga kurakot maoy ni asenso, mga buayang paldo. Buaya! Daghan ang nangutana, ang isyu sa flood control ngano nga nahilom na, asan ng hustisya sa laing isyu na tabunan na, punta madakpan na kining nagtago nga mga buaya, lubog na ang gobyerno tungod sa ilang tinunto, hustisya para sa Pilipino.